Matod pa sa atong tubag sa Salmo, pasudla ang Ginoo kay siya ang hari sa himaya. Nya kun mosud na siya, nya maghari, makasinati dayon tag himaya. Di ba ni kanta man tano, himaya sa Dios didto sa langit, glory. Unsa may pasabot anang himaya? Ha? Glory ba? Glory. Wa mo kibaw? I-search sa Google. Google good. Una, no? Moingon na gaytang himaya, gilangkuban na sa kahalangdon, sa gahom, kalipay, o kahalangdon. Munang ang kalipay nga dili na nato ma-explain sa atong tawhanong pulong, masinati nato basta mosulod na ang Ginoo. Gilingay mong tupad ing na kay himaya sa Dios. Nanay himaya. Oy, gakusmod lang yapong naon. Ilhan man na nimong naihimaya sa Dios kay mopalit man na sila og slot o kaning balls unya mo halad po na sila ikhak, pero wa ka kapalit og slot, wa sa ka magpasalamat, wa kay balls of gratitude and petition, wa pa jud ka mag-ikhak, edad ko halad ko, basig dili himaya sa Dios na animo kung dili ang kangit-ngit sa yawanon nga gingharian. Mo na siya. Og kanus-a man na mahitabo nga makasulod ang Ginoo, basta mahimo tang sulugoon, dili mag supak-supak sa Ginoo. Muna diri sa unang pagbasa, niingon si Propeta Isaías nga, akas, hari, pangayo bisag unsa sa Ginoo, kay niingon siya, bihatag niya nimo. Di ko mangayo. Niingon si Isaías, pastilan, pagkamasupilon gid ninyo. Unya sa dugmingon ang Ginoo, ayaw pangayo, mangayo. Nyag moingon ang Ginoo, pangayo. Di sad mangayo. Muna, dili unta kita maoy magbuot kung dili ang Ginoo. Muna si Maria nahimog yung puno sa grasya, bulahan sa tanan, og nakasinati sa paghari sa Dios diha niya tungod kay sulugoon man siya sa Ginoo. Ingon siya dire, sulugoon ako sa Ginoo, mahitabo unta kanako ang imong gisulti. Lain na sang lingi sa imong tupad. Ingna kanang color sa imong buhok gisugo kas Ginoo ana. Kanang purmas imong kilay gisugo kas Ginoo ana. Ha? Kanang color sa imong ngabil o sa imong naong gisugo kas Ginoo ana. Kanang imo rong gikuyog sa imong kinabuhi nga giisip nimong bana o asawa gisugo kas Ginoo ana. Ha? Kanang magsigi kag yaw-yaw sa imong mga anak gisugo kas Ginoo ana. Ha? Kanang magsigi kag yaw-yaw sa imong bana gisugo kas Ginoo ana. Kanang magsigi kag panglibak gisugo kas Ginoo ana. Tubaga maayo. Kanang mangawat ka anang budget sa flood control gisugo kas Ginoo ana. Kanang moamba kas pangpang gisugo kas Ginoo ana. Nalabay ni ambak pangpang katong usas mga accused nga involved sa flood control. Kanang magsigi kag suyop gisugo kas Ginoo ana. Wasad. Kanang mga manag-uyab mo magsigi mog tinukhangay. Nya inighuman manimba pa gyud misa di Galyo unsa man. Gisugo mo sa Ginoo ana. Kanang nagsigi mog puyo-puyo o amoy kasal. Nya sige pag yung simba-simbag misa di Galyo. Unsa man na gisugo mo sa Ginoo ana. Tubag. Kanang pagpalit og slot gisugo mo sa Ginoo ana.
May kaya mo mutubag mo, pero wag mo palit og slot. Mao na, kung sa may buhaton, ang sugo sa Ginoo atong sundon, ang sugo sa tao atong supakon, basta wa na mauyon sa sugo sa Ginoo. Supaka gyud, bahalag sakit. Supaka. Nainingon ako, Pader, ako ning buwagan akong bana, nako kinasal mo, dili. Nako buwagin. Ilisig pare. Oh. Pasabot arena paminaw pare. Ayaw sige paminaw nang wa mo pakasal nimo nya magsige ingong I love you, I miss you. Ay paminaw na, gibinuangan ra kana. Buwagin. Ako mangod unta Pader nga para laban lang sad sa ako bang anak dana mangod may duha ka buok anak nya haron ang akong anak ba naagyo ilhong amahan kuan lang gyud ko Pader pero sige biya siya pangabit Pader nakuha na ang mga bit nangitag lain kay di pa man kaasawa ug asawa pa ka nangabit unta na di man kaasawa so gipunan ra ka iyan ang options na kung luod na kay kagnaong balhin sa pikas ana ra na siya gidua-duaan ra ka ana para ka lang laruan isabit sa puno pagkatapos itapon sa basurahan ayaw ana mao na kamusan tuo sa dayon mo sus pailan mo nang ang yawa mao gyoy makahatag nato og kapildihan sa kinabuhi. Ang Ginoo mohatag og kaluwasan. Apan sa atong pagsanong sa Ginoo sama ni Maria, kinahanglan sa gyud nga andam tang magantos. Dili pwede nga mosanong tas Ginoo nga tan-aw nato lipayon tas Ginoo. Magantos ta, di ba? Ningon si Jesus, kung mosunod mo nako, dumtan mo sa inyong mga igsuon, dumtan mo sa inyong ginikanan, ipapatay mo sa inyong amahan o ginahan, o kamo sang mga ginikanan nga mosunod nako, suklan mo sa inyong mga anak, ikiha pa mo sa inyong mga anak, o ang inyong mga anak mismo, o kanang inyong mga umagad, mauray mo unay patay ninyo. Mo na gingos Ginoo? Nga naman, tungod kay ang kabubuton sa Ginoo, dili man mauyunan sa atong isig katao. Kasagaran di gina mauyunan. Ako bita sa una nga wa pa ko in aning social media. Wa man gyoy mudaot nako diha social media. Wa oy. Karon himuan ako og placard. Nanay mingon ako unsa may imong gibati Pader? Nako exciting. Iguman ako humili, moingon na sa ko, unsa na sa kay komentaryo nila ani. Pero dili ko madisturbo. Nga naman, nasayod ko nga ang akong gisulti ninyo o ang akong gihumili, sinugo ni sa Espiritu Santo. Sakit. Sama usab ni Propeta Isaías, sakit ang iyang gisulti. Ang mga propeta gipangpatay sama ni Juan nga magbubunyag kay sakit ang iyang pulong. Lingiyay mong tupad. Na, di ka sakitan anang father magsigig hisgot kilay. Na kono, na di ka sakitan ana. Na magsigig hisgot anang colors buhok, dili ka sakitan nang maghisgot anang mga inom-inom anang pills ana. Di ka sakitan ana. Yang mayong gani ka sakitan man pero lipay. Mo na gitawag og sakit pero lami. Inana ba? Og mao nay pulong sa Ginoo. Sakit pero nindot. So ay lugtuman. Magagas imong luha pero hayahay imong kasing-kasing. Basta mosunod ka sugo sa Ginoo, pananglitan, moingon ang Ginoo, higugmaa ang imong kaaway.
Magagas gyud imong luha kay sige yan man jud kag-away. Pero ang imong kasing-kasing gaan. Oh, kanang mingon ang Ginoo, kung tamparoson imong pikas sa aping, ipatamparos lang pikas, sakit na oy. Maagas pag unang dugo sa imong ilong kay matapsingan man usahay inig tamparos. Agas pa imong luha. Pero ang imong kasing-kasing nga nasayod, nga nagsunod ka sa sugo sa Ginoo, gaan. Suway ragog supak ang Ginoo, suway supak. Di ba? Ang imong naong usahay mag-smile, pero ang imong kasing-kasing bugat. Mukalit lang kag ambak pangpang. Mukalit lang kag pusil sa imong o. Mukalit lang kag bitay spisi or sa habol dito sa imong kwarto. Mukalit lang kag inom og muriatic. Oh. Yeah, lingay mong tupad. Ing na gaan ra imong heart. Gaan ra? Makakanta ra kag Christmas in our hearts. Oy, daghan kay karon dili makakanta. Daghan kaayo mga banag asawa wa pa magtingganay hangtod karon. No? Mga anak nagbinungulay. Ana pare nagdinautay, madre nagbinungulay, kusmod kay mga naong magampo sa Ginoo, pero kusmod og naong. Naghansang manimba din mga simod mudot sa simento. Wala na. Labi na ang pari dugay kay mahumag humili, patanaw-tanawon pas rilo. Nya kung mataas-taas pa gyud, mulingi pag naiurasan diyan. Ana. May kay ingnon ambak kanto sa impierno ba. Mga igsoon, si Jesus nahimong tao sa kalibutan tungod ni Maria nga nahimong sulugoon sa Dios. Ug unsa may premyo ni Maria, nahimo siyang inahan sa simbahan ug nahimong reyna sa langit ug sa yuta. Grabe ang kalipay. Muna kita karon nga mga anak ni Maria, nagdebosyon ni Maria, ato sa siyang sundon. Saan na to pagsunod? Let us also obey God. Musugot sa tang sugoon sa Ginoo. Unya unsa may sugo sa Ginoo nato? Paghigugmaay kamo. Ug unsa may pinakanindot nga paagis paghigugma kanang mualagad ka sa imong gihigugma. Last na lang lingi sa imong tupad. Ang di mo lingi nag-alagad sa yawa. Sige na, lingi Lingi ngaing na dayon siya sugod karon. Ing na siya ba na sugod karon? Pwede na ako'y manglabas imong bulingon. Ano ba? Oh. Kanang bulingon ang buling sa imong isig katao. Tabangi siya nga malimpyo siya. Either buling nga makita o buling nga espiritual. Manang litang nagpuyo-puyo na tungod kay way kwartang ikapakasal. Gastuin aron nga makasal. Wa kapabunyag, tabangi aron mabunyagan. Way ikapliti aron mo simba o mangumpisal, plitihi. Ana, nagbungol pa na sila tungod sa utang nga wa mabayre. Adto wa kabayad, na pila may imong utang, 10,000, ako nalay bayad ana. Aron magkauli na mo. Bayaran dai nimo. Ana, di wag tang ang buling. Di ba? Saan? Okay mo na. Maura ba na gibuhat ni Maria? Aron mawa ang atong buling, siya maoy nagpaubos o nagpasugo sa Ginoo. Hangtod ang iyang anak, iyang gigamit pagbayad sa atong dako kayong utang nga tungod anang utanga maimpirno kita kanang sala.
ang naglukat, nagbayad sa atong sala, mao ang mahal nga birhen pinaagi ni Hesukristo. Inana na, ug mao ni siya ay makapahiusa nato kanang journeying together as church fully alive nga matod pang Archbishop Abitoy, mao nay atong guiding theme para sa 2034 sa atong centenary. Unsaon nato pagka journey together og dili ta mahimong sulugoon sa usag-usag. Magsige tag sinuguay na bungkag lampini gina. Natanawa ra gud sa inyong balay, magsige mog sinuguay, nawa gubot kay mong paminawon. Ikaw dito, ikaw dito. Tapulang ikaw na ko. Ikaw ang jabda ka. Sige na ba? Pero, suwayo, pag alagaray mo, imbis ka mong ginikanan, moingon mo sa inyong anak nga, panglaba dito, imo nang ingnon, ambi na inyong labhanan, be, kay akong labhan. Oo, magsige na sila TikTok, TikTok dito. Ila pang i-TikTok, ang nanglaban nilang ginikanan, sa tanawa, naamoy mama parihaani, daghan kay mo view, magsige ingon, animal kang anaka ka, animal ka. Tabangin ang imong inahan diha, imong amahan, nindot no. Sa ato pa, mapakita gyud unsa ka mahigugmaon ang usa ka inahan. Nya, unsa may mahitabo sa anak? Matakdan kanang anak matakdan ra gid nas ginikanan kana bitang naimingon ako padir unsaon man ako pag-usab ning akong anak nakuha di ka kaybaw nga kanang imong anak matakdan ra man nimo naong palang anak natakdan naman na tanawa ra gud imong ilong ug iyang ilong takod na kana pa kang batasan ang di mo takod patakdi ang imong anak takod magani nang lanas ungo. Aun sa mo takod ba ng lanas ungo? Di ang pagkaungo di mo takod ngay kuno na kana pa bang batasan. So kung kamo mga ginikanan makigsuod mo sa Ginoo, ang inyong anak masuod ra sad nas Ginoo. Dili tingali diha-diha dayon moagi o sa nagsuyop musiga usang mata na kagot ang ipon pero kung sige lang yun mong higugma apil sad mong suyo panagsam dili ba suyop ila sa drugas tingali ang imong suyopon kape lang kape Milo oy matakdan ra gyud na ngano man love conquers all the power of love. Muna, God is love. Muna siya inindot. Kinsa ninyo dinhi ang nakapalit na gyud slot karong buwana. Taas ang kamot. Isa ba? Kanong nakapalit og slot karong buwana? Huy, nangaunsa man taon mo eh. Ingon anak mo kaway gugma sa atong parokya. Ay mo panguli karon nga di mo kapalit og slot. Namiligro yung mo diya sa unahan ba? Bitaw. Ay mong kumpiyansa, oy. Kung saan ba ninyo inyong kwarta? Daghang kwarta ay. Nangahog na spangpang. Daghang kailang kwarta, bilyon-bilyon. Samok ang kasing-kasing. Nag-away na sila. Laik kay mga naong. Naiuban, mag-ngiwi-ngiwi ng baba. Murag mga waytog, dagko kay aibag. Luuya. Pero, dagko kay kwarta. Trillions. Pero ipalit ninyong slot. Wa kay kwarta. Magsige na kag kanta-kanta. Way sod imong tiyan. Pero puno ang imong kasing-kasing. O, di ba? Pero, puno imong tiyan. Empty imong kasing-kasing. Patay ka diya. Bitay juga spisi. Mao na siya ang sikreto. Kung naatay Ginoo, musulod na siya nato, maghari siya, ang himaya sa Dios mo'y atong masinati. Nabitay ni ingon ako, Father, nganong magsige man kag ingon nga ibaligya ang tanan o ihatag ang halin ngadtos mga kabos
Unsa man lang dining among paningkamot nga nagampo mo sad miani nganong ipanghatag man ang tanan. Na kung imo nang sabton og literal, mas maayo. Pero pwede sa nimo sabton nga dili literal. Pero sige jud kuno, suway jud kuno hatag ang tanan og biya ang tanan. Samas gibuhat ni San Roque, nilang St. Francis of Assisi, Mother Teresa of Calcutta. Suway jud kuno. Ana. Kamo ba? Suway kuno. Unsa kay imong bation? Unsa kay gibati ni St. Francis? Unsay gibati ni San Roque? Unsay gibati ni San Isidro Labrador? Unsay gibati nilang Mother Teresa kaha? Malipayon ka to sila o dili? Kung di pa sila malipayon, waon ta sila maka-attract sa mga katawhan sa kalibutan nga hangtod karon ginahandom sila. Ingon ana di ay kanindot ang atong bation. Apan di na nimo ma-imagine, di sa na nato masulti. Sulay mo nang moingon, kung wap abong kasuway, panuway mo. Suway. Ako, 14 na kong hilak nga gibuwagan ko sa akong uyab. Niadtong tuig, di na lang kumusulti kay basig mahibawaan ninyo. 40 gina kong hilak. Pero kadto di ay ni resulta na karon nagwali nako. Di ba? Nya daghan na kayong muduol nako. Magsigi og pa-picture. Nako sa una nibuwag siya nako, karon niduol na sila nako. Ang siya gilisag sila. Sa una tuktukon pa kong mama kay wa na mi bugas. Sige lang gitaw guway bugas, di apay tambal papa ug sa akong maguwa nga nga paralyze. Pertig yung paita. Sa dihang gibyaan ako silang tanan. Daghan na noong bugas. Sa sige gunlag ka og bugas og sudan, nangamatay. Kaya nasubraan na mas kaon, di papa patay dayon, mama sunod sa dayon. Sundan ka ng kulikta puti daghana niya, di apay mga pan, mga cake, anab ka, o mais mama, kalami, tinagurhag og kamot mama, gud kalami, anim. Wago na namos una, kauna, igo with a diabetes, patay lagi. Nihay naman ron sila, tuan na tos langit. Kinsa may musunod, ang nagmisa na sad. Pero basing mag-una pa mo. Aron di mo mag-una, pamalit na mo ikhap og balls og slot ana